Good morning. So, karon nga adlaw, pista sa Feast of Transfiguration, ang pagkausab sa panagway ni Ginoong si Kristo. Dito sa bukid, sa ilang yadtuan, uban si Juan, si James, ah nabag-o ang dagway ni Ginoong si Kristo. Gipadayag sa Dios ang iyang himaya ngadto kang Pedro, Santiago og ni Juan. Apan human sa maanindot nga kasinatian, giignan sila ni Jesus nga manaog gikan niadtong bukira. Kini usab nagpasabot sa atong kinabuhi nga dili ta magpabilin sa karon nga kini ang panahon, kining bukid dinhi nag-ilustrar kini sa atong pagduol diya sa Ginoo nga mao ang altar nga nagpasabot ang tinuod nga pagtuo dili lang makita sa mga higayon nga puno sa kalipay o kahayag. Kanang naaka sa kalipay og abundansya. Kay di man ka malipay kung naakas kawadon. So kung nas ka sa abundansya, malipayon ka. Dili lang niya ang mga higayuna kundi labi na sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi o pagkamatudanon nga magsunod sa kabubuton sa Dios. Dili magmatter kung nakaba sa kadagaya o nakaba sa kawadon. Ang importante, bisan asa dining duha, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios mogi atong tinguhaon. Usahay mangandom kita, mangandoy kita nga magpabilin sa mga higayon diin mabati nato ang presensya sa Ginoo. Kada bitaw mura og manglimbawat atong balhibo ba? Nga nagi presensya sa Ginoo kay nanglimbawat akong balhibo. Then makahila ko. Gusto ta magpabilin niya ng mga kini ang higayon. Apan gitawag kita ni Jesus nga dad-on ang atong kahayag nga atong nadawat una diha sa atong pamilya. So una gid nagsumikad gid tanan diha sa pamilya. Nga sa atong pamilya makita ang kahayag sa Dios. Makita sa uban ang kahayag sa Dios diha sa atong pamilya. So when tag kahayag sa Dios, adunay pagsinabtanay, adunay pagdinaitay sa atong pamilya. Nga bisan sa mga kaguliyang gikan sa bisan sa atong mga kalisdanan, makita gihapon ang kahayag ni Kristo diha sa atong pamilya. O diha sa atong trabaho, bisan ang atong makauban naghimo og mga milagro, naghimo og mga dili maayo mga practices, apan kita nga nagtrabaho, makita gid sa atong kagalingon nga naghimo ta sa atong role. Naghimo ta sa kabubuton sa Dios diha sa tinudanay nato nga pagtrabaho. Ug usab diha sa eskwelahan. Kasagaran sa mga batan-on, kini ang naghimo og mga pamaagi ba nga kini ang para lang makahimo sa ilang obligasyon bisan og kini ang kaning winais nga paagi. So bisan pa man tanyana, so kita nga mga batan-on sa kini ang atong iglesia, atong ipakita gyud nga nagmasinugtanon ta o nagmatinud-an ta sa atong pag-eskwela. Og labi na gyud diha sa atong komunidad. So makita sa atong mga kasilinganan, atong kabarangay, nga ang atong pamilya o ang atong kinabuhi nagsunod gayud sa kabubuton sa Dios nga walay ikasaway
walay kasaway, tali ka nato sa atong mga kining kinaiya, itong mga gawi, labi na diha sa atong pagpanulti. So diha sa atong pagpanulti gawi, makita ang himaya sa Dios, makita ang kahayag ni Kristo diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Ang pagbag-o nga atong nasinati diha sa mga diha sa pag-ampo, kinahanglan atong makita sa atong mga pulong, pamatasan, pagpasaylo o gugma ngadto sa uban. So gugma gid gihapon nagsumikad ang tanan nga mga hiya sa tao. Kung na si Kristo sa atong kinabuhi, magpasulabi gid ang gugma. Musana gid ang gugma. Kaya diya sa gugma, nagikan kining pagpasaylo. Nagikan ang pulong nga gikan sa Ginoo. Kung nag-awas-awas ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi, mogawas sa atong baba ang gugma. Mo istorya ta pinaagi sa gugma. Dili ta magistorya og mga makapadaot sa atong kaugalingon, labi na makapadaot diya sa atong iglesia. Ang pulong samahan nga ingon pamatias siya. So nagpahinumdum nga ang atong kinabuhi dili angay magtuyok sa atong kaugalingon lamang. Diya sa atong kaugalingong gusto, kay mo magid atong ganahan, atong yung gusto. Kundili sa tingog ni Kristo. Kung maminaw og mutuman kita kaniya, bisan pa sa mga pagsulay, ang iyang kahayag mupadayon sa paggiya o paglig-on kanato. Usahay malimutan niini. Usahay mo pasulabi gid usahay ang atong kini ang kagalingon nga gana ba. Usahay malimtan nato ang unsa gayud ang kabubuton sa Dios. So nini nga Feast of Transfiguration, nagpahinumdum kanato nga dili lang ang atong kagalingon mao yatong hunahunaon, kung dili ang pagpamati sa pulong sa Dios nga mo'y atong kini ang sukaranan diya sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Mo ni atong ebanghelyo. Please stand.